Good morning, welcome to my channel. May buntag boss. Unsa man itong ipamatiron? Balik ang diri on binhod. Banhon? Sa diri on. Dili permanente. Perminti oy. Permanente na. So kala tong last nga hilot nako nga. Nidagan ko pagbibigan nag-repair ko. Ano? Mura mag Pero wala ni magibasa. mura naman basta. Pero sugod at katong nahilot na wala na ka kay masa half ligo wala na. Binhod no diri. Inom. Sigarilyo. Sigarilyo na apa. Hindi mabiyaan na yan. Kay ang kuan niya boss, daghan man gud sa rason nganong mo banhod ang tao dili lang number one sa kuha kanang magbasa banhod yun na siya. Ya kay wala naman ka sa taba i-reason na to nahilot na gud ka niya. Dito na po to sa sigarilyo o inom kay ngano man mo stick ang dugo ana. Kaya niya patulugon ang dugo kanang hinay ba ina. Oo, pagainom sigarilyo. Kaya niya mo hinay imong dugo niya sa isda nga nahihimbis, pasayan, alimango, lamang loob, ana siya mo na mga kuan. Labi na gyud sa mga bulalo, kanang mga stikihon bitaw, matikaon. Grabe na mo patulog. Yan nagkapasingot pa ka, di pa ka pasingot asa mo. Sige na basketball. Kanang importante lang mapasingot sa kuaw di. Kusog mo kuminom soft drinks yan. Sa ako. Minom ko soft drinks pero ang soft drinks kaya nimo siya matanggal ang sugar basta sige po pagawas singot. Kusog ka minom tubig sige pagawas pero ang alcohol boss sino saon pa na nimo pag mo sa makasalo ng alcohol mugunit mo na sa bukog. Ang pagainom. Dili gina sa basta-basta magunit matingala ka nga. Pero si sugar dili danlog mo na. Tubig lang pasingot lang ka wala na. Ang nagtaas siguro. Mura binhod man. Manod jud siya. Sugar man diri. Asa man asa? Diri Mo ni Yurik. Ay Yurik. Mo ni si sugar. Yurik. Si Yurik kani kasagaran jud from Libando ang wala. Diri man. Utob. Yan tanang nga part ni dire. Dire ra wala dire kabot. Diri ko do. Unsa pa na diya? Panuhot na goro ni gabi. Wala sa man. Kay ganihang buntag. Wala sa kay tinang ana. Panuhot na ini ginawa. Ani ko Ko bang electric fan ko nagbuntag. Lami wa po init po kayo ni ko ano. Ligang kayo eh. Dahil gid lamok sang gijutihan. Wala ka electric fan lang ko pero ang mo electric fan wala ana po siya. Oh, ginaanan no nang. Lingo-lingo kay di ni mo guna ilingo-lingo. Di gyud sa mo lingo-lingo. Sige gyud sa alamig. Pero bugnaw. Bugnaw pa do pa igang. Daghang gid lamok diha dili magsilbi ko electric fan. Ana lang. Ana lang lingo-lingo lang. Lingo-lingo lang gud no. So sige. So ayan guys, shout out sa taga Blocon Magsaysay Davao del Sur. No, shout out sa inyo na si Sir Dre atong tabangan kay nagparamdam na pud ang iyang banhod. Duha no, duha. Pero ang lapa-lapa kon wala. Wala. Diri lang oh Mga kanang. diri na pito maglain jud kami no. Pero wala ngol-ngol. Mukuan gani ganun mo pitik siya ba? Mo pitik din wala. Ana. Pero ang labaw ang banhod. Sige. So kinahanglan na po ni siya og overhaul nga panjot kay para mudagan ang dugo. Wa mo gilaing kon padaganon jud atong dugo para okay na siya no. Sige so atong tabangan inubanan sa pag-ampo sa Ginoo. Hatagan ta og maayong lawas nga paghilot nga kondisyon sa paghilot para mapalayas na to ang banhod sa ginapamati ni Sir. Of course ako ang mga viewers nagasuporta sa kuha. No, maraming salamat sa inyo. Daghang salamat sa inyong pagsuporta kanunay sa inyong pagtan-aw sa ko ano. Of course ako ang mga viewers, akong viewers outside of the Philippines, thank you so much for watching my YouTube channel, especially India, Indonesia and United States. Ayan. Thank you for watching my YouTube channel. Please share and subscribe. Ayan. So sa mga karon lang nag-apply, pwede mo subscribe, like and share no para mas daghan ang ato ang matabangan no share lang pwede niyo i-comment kung namo ipa-shout out nga iyong lugar asang lugar bisan sa Pilipinas so comment lang so ayan guys maghilot ako guys oy nanangutan na magkuan daw ko i-apil daw ang yang address nanangutan na so ang address nato na address sa Barangay San Juan, First Cram Street, Rabina Compound, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan ha. So nako sa Digo City ha. Sige. So ganan mo na ako'y Facebook Eric Hilot ang Binisaya. Ayan guys. So maghilot na ko.
Kaya para makarelax na ni si Sir gikan pa yung taon nagtrabaho. No, so shout out sa taga Blocon Magsaysay. Okay. Log. Paramdam ang tuhod boss wala. Wala man. Bagtak lang. Sa ingon mo kanina sakit naman. Pero gamay. Ang kaya ni Ro. Ano gano'n na ako ng sakit? Mas lami mo itong masakitan bro boss. Kesa, wala man dito eh. Sakit. Mura pag di- Dami mo kaya ni Kahuman. Correct. Manay kasagarang testimonyas kung mga customer. Matod pa itong isa matay. Sakit yung kang hilot rin, pero nibalik yung kunin mo kaya nga ang resulta kung ibalikan, Dali. dili mong hilot, lamit yung kahuman. Kumuong ba? Grabe ng bilar. Damay pa dito yung kondisyon, ano? Nabagulo ba? Yan. Testing, di ko sa ulo ba? Pailitaan eh. Kulag tulog. Kapag sa adlaw, di ba kakatulog straight? Kapag trabahoon. Nasapa pa yung silingan. Apatay na. Di ko pero sa gabi ba nga, mingaw tanan. Tulog yun. Adlaw din, di magkatapo ang got. Wala na dyan. Ito. Ice daw. Ano na mayat lang gini. Mayat lagi ka. Ang tao naman. Mama, Aris te. Aris. Ano si Aris? Sila rin. Ares bang ay? Pinagog Ares nga. Kanira oh, millionaire. 4. Ha? Ares lang ya Ares. Ha? Islam. Kani tutara diri. Ya ano. Lala. Oh, sirang red ma'am.
That. Ha? Sugod na sakit nila. Lagi sakit eh. Lagi sakit ay. Ha? Tagamay. Kaya ah? Kaya lah. Usay. Usay na boss. Arthritis na, osteoarthritis. Bawal itlog, manok, ginamos, bulat, uyap, pasayan, alimango, balot, ha? Mukha-mukha itlog o manok. Taon. Taon ay kami sa itlog. Dagang kayo namligag manok ron, dagang kayo arthritis. Saya. Masuk balay lenta.
Ditautan, libuyagan, hasta pa ito. Sakit. Ito lo eh. Kaya ate kram niya mo. Atig-atig. Ate kram niya sakit. Kaya para Sakit yan. like, tungkuhan daw sa panikitan sa video bang agay. Para mo Ikaw daghan na sa ko. views. Nagkaon. Nga naon ba, gilok kayo sa paa. Sa bagtak. Hindi yan ang lahat ng mga kuwan. Hmm? Sugar. Sugar. Oo. Awan ni mas mga ligo. Kape boss. Bintang nagkakape. Nangangoy, buntag, pero nanungot. Dili pa mabiyaan. Kaya siguro. Dito lang to sa ininit tubig boss. Maligam doon. Makasugar po dahil sa akin. Muna yung makapa-activate si sugar. Mugara ilo na sugar. Bisa gamay rin asukar ito kan. Eh, sa gwapa yung sukar. Pati nga lagi diabetic nga, hingapi. Ano nga diabetic ng utaan nga. Di ba kung may soft drinks, kape raman. Sugar dito sa kapit ini. Sabi na. Tapi naging 3-in-1. Adik ko anong kainuan, luhod kayo. Sobra na kay katamis. Sobra kalami, no? Hindi mo ko ano, mura magulukod ko eh. Luhod, tamis kayo. Muna, ang kuno na ko, kato na lang isa, katong Premium. sa tabi itong mura pait-pait ba, ang isa ka black ato to, kopi ko black ato. Pero Pero medyo dili siya tamis. sa una, lapit kayo ng vlog. Pero, dagangan mga pagtimpla ay tamis naman ito. Ano sila palami ba no? Hmm. Sobra ano, paminaw. Sobra naman ni kalami mo. Madigwa namin ako ko eh. Kini siya mo ni may dara matiguang ka mo ni sakit kayo. Sakit kayo. Ha? Sakit kayo. Mo ni siya nga usa nga pre. Sakit ta andre pre order maitudlo mo na. Oh, lukon-lukunan man eh. Ha? Gunitan niyo, murag na putol. Iyo. Pagkabot sa taas og gidad ani boss ah. Pero sige lang ni katandog imuha mo na dili gid sa basta-basta makon. Tandog man gud siya. Kira? Ha? Sakit. Murag na putol, bugat.